Malampusong nasikop sa mga personahe sa Braulio E. Duhali Municipal Police Station, binaagi sa Station Drug Enforcement Unit, kauban ang personahe sa Davao Norte Provincial Intelligence Unit, Davao Norte Provincial Drug Enforcement Unit, Sikan Davao Norte Provincial Mobile Force Company ug 11 Osikan Maneuver Company Regional Mobile Force Battalion 11 niadtong Marso 11 tuig 2026 atol kini sa gipahigayon nga drug buy-bust operasyon batok sa ginadili nga droga sa Purok 6, Barangay Duhali, Braulio E. Duhali, Davao del Norte. Na-recover gikan sa suspitsado nga nailhan nga usa ka alias Nano ang gituang Shabu sa naisgutan nga lugar. Human sa pag-aresto, gipahibalo dayon ang suspitsado sa iyang tawhanong katungod pinaagi sa masabtan iyang pinulungan. Human ini, dayon kining gidala ngadto sa buhatan sa kapulisan ang naisgutang dinakpan uban ang mga nasakmit nga droga alang kini sa tukmang investigasyon o pagpasaka og kaso batok ngadto kaniya. Katropa, para luwas ka sa pagpangatake sa mga balatian sa atong kalawasan, magtumar kanunay og Sanson Plus Gold Capsule alang sa negosyo Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Bong Umaki Algabri, XFM News.